Okay, sorry. Higala maayong hapon. Ani ang ato ang 3 o'clock news break ni si Bihang DXMU-FM alang ning adlaw nga Lunes, Abril 28, 2025 ug kini ang inyohang tigbalita LG Iman Aninayon. Alang sa itong mga balita gikan sa Bombo Radyo. Nagmalampuson ang gilusad nga Interagency Maritime Operation sa Pag-asa K1, K2 o K3 apil na sa kasikbit nga kadagatan kagahapon, Abril 27. Sigon sa National Task Force on West Philippine Sea, gipatuman lang sa Pilipinas ang lawful exercise alang sa maritime domain awareness. Ilabi na nga anaa kini sa jurisdiksyon sa West Philippine Sea. Nasayrang samtang gihimo ang maritime operation, nakita sa mga otoridad ang iligal nga presensya sa Chinese Coast Guard o sa Chinese Maritime Militia sa maong nga lugar. Sa pikasbahin giangkon sa Chinese state media nga gitanom sa China Coast Guard ang bandila sa China sa Sandy Cay kun mas naila nga Pag-asa K2 sa may Spratly Islands o gideklara ang maong lugar isip sovereign jurisdiction. Nahitabo kini sa tunga-tunga pa nga bahin ning bulan sa Abril dihang mihimo og inspeksyon ang mga personahe sa China Coast Guard og pagpanglimpyo sa maong nga reef. Gikumpirma usab sa Armed Forces of the Philippines nga magpagawas na og opisyal nga pamahayag ang National Task Force for the West Philippine Sea mahitungod sa maong nga insidente. Nasayrang duol ra ang Sandy Cay sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea kung diin nakabase ang mga sundalong Pilipino ingon man ang usa ka gamay nga komunidad. Kay nung dumang giakusahan sa Philippine Coast Guard ang China Coast Guard ingon man ang Chinese Navy og pagpangbuli ni atong bulan sa Enero sa mga sakyanang pandagat sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BIFAR nga padulong unta sa Sandy Cay alang sa Marine Survey human nga ning gawas ang mga balita nga aduna matud pay gipang bubo nga mga dugmok nga corals sa maong dapit.